Mao aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mao ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mao ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. O karon mga higala niya ang sumpay sa pipila na lang ka mga yugto ni naginapustang sugilanon. Mahal kung kaaway. Just play them. Opa. Mahal mo ba si Alexa? Opa. Mahal na ko siya pa. Iyan. Nganong siya pa man ang akong gimahal pa. Usahay, dili mo mutubag ang kagalingon ni mong pangutana. Labi na kung bahin kini sa kasing-kasing. Pawa ni na ko tuyo. Naibaw ko, o kinahanglang atubangon nimo ang mga hitabo sa husto nga pagatubang iyan. Kung mahal nimo si Alexa, andam kang musakripisyo para niya. Wa pa ni mo tubagang ako pangutana. Mahal mo ba sa Alexa? Dako kong respeto ni Alexa. Og importante siya sa akong kinabuhi. Kaya dako siya natabang nako nga mubalik ka. Dili ka na ang gusto na kong mabati ikan nimo. Kayon sa maday ang gusto nimong mabati ikan ako. Mahal ba nimo si Alexa isip asawa? Mahal ko siya isip higala ug anak. Anak? Busog laki ko. Hinamday sounds din Magpatukar ko, pi. Pawas kalakot. Yapag yun ni kutok si Ian. Unsa may kaya yung plano? Samsaning tukara, uy. Miramag na nguyap. Ganahan siyang pisuhon ko. O sige, kanak pa'y makapahuway kong tarong din, Anak lang ang pagtanaw ko kang Alexa. Mao nga, kampingan ko siya. Tinuod ka, pa? O kay anak man ang akong pagtanaw kang Alexa. Kinahanglang irespeto mo siya sama sa akong pagrespeto niya. Tahurang iyang mga desisyon. Ayaw siya gamiti o kusog o bisan unsa nga makapasakit niya. Pa? Kung pahilakon mo siya, imo ning tulubagon ako iyan. Ampingi siya. Bye. Gusto siya nga akong ampingan si Alexa. Saan naman yung kinabuhi, Wa naman ni lami. Masa ni? Masa man ni? Sige naman lang inom diha. Ayaw pagboton mo inom ko. Sige magbot, ha? Sige magbot! Aray! Puyin akong buhok, James! Sakit kayo na! Mas nalimot ka kung unsa ko si imong kinabuhi. Ako ang imong boss! Ako ang magbuot sa tanan! Sa tanan imong buhaton! O kung mingon ko nga mangita ka og kwarta, mangita ka! Pero asa lagi ko magitag kwarta? Dili na ko makaduoli iyan! May kitapusan kang alas. Ang iyang amahan. Unsa? Barog di halin. Tita Agnes? O ako. Barog di. Dili pa katapusan sa tanan. Tuwa na sa ilang bayang anak sa iyang kabit. Unsa? O gusto may buhaton na to niya? Ikaw ang dunay buhaton, Lira. Kinahanglang makasud kapag balik sa ilang kinabuhi. Kinahanglang makapaus ta ni anang pamilya, Lira. Tita!
Dakog atraso na ko si Ed. Sukad pa sa una nga gibaliwa na lang ko niya. Tita, Dako kong natabang sa iyang kinabuhi. Pero gipaliwa ra ko niya. unsibot mong ipasabot, tita. Si Ed lang ang lalaki sa akong kinabuhi, Lira. Pero dili ko niya mahimong mahalon tungod kay hikalami. Unsa? Samtang si Carolina, naningkamot nga momabdo siya sa anak ni Ed nga mao si Ian. Ugwa na siya makabalibad sa gusto siyang ginikanan nga makasal kang Carolina. Nganong karon naman na ni maisulti na ko, tita. Tungod kay naglaom ko nga kung mawa si Carolina sa iyang kinabuhi, mahalon na ko niya. Ako ang naa sa iyang kiliran sa panahon nga maghilak siya. Ako ang naghatag niya kusog aron mo padayon siya. Pero gibariwa lang ko niya. In love ka ni Tito Ed? Oh, Lira. Taas ng panahon nga nagpaabot ko nga mawa siyang kinabuhi si Carolina. Ug sadyang naibawaan ko nga nag-uli siya og ang iyang unang hinigugma nga si Veronica. Misamot nga nalimtan na lang ko niya. Mo nga kinahanglang mahanaw silang tanan. Si Carolina og si Veronica. Namatay si Veronica. Apan wa gihapon ko makita ni Ed. Namatay si Carolina. Apan gibaliwa lang gihapon ko ni Ed. Bisan kon ako ang naa kanunay siyang kiliran. Og misamot nga nalayo siya nako sa diyang miabot siyang kinabuhi si Alexa. Ang panuway nga, Alexa. Kinahanglang makapaus ko niya. Maoy huna-hunaan ninyo ang kwarta nga makuha tagikan kang Ed ug Ian. Pero ilan akong gipalayas. Nili na ko makasuds kinabuhi ni Ian. Buisit! Barog diha! Barog! James! Musud ka og balik sa ilang kinabuhi. James, asawan mo ko ni mo! Kinahanglang mahuwasan ka! Katugnaw! Kinahanglang mahuwasan ka. Dili mahimo nga magtago lang ta sa suok. Okay. Mangita kong paagi nga makasod og balik sa kinabuhi ni Ian. Kana ba? Kana! Bossing, mission accomplished na, bossing. Masa naman? Oh, nahibaw na ang ginikanan ni Alex, ha? Nga mga sawa kaniya. Mayo. Pero, dunay problema. Unsa man, Binay? Ang imong problema, kung musugot ba na si Alex nga mga sawa kaniya? Oh. Busing, wa naman na mamao ang imo pamaagi, oy. Anong imo man na siya gipugos ug butang diya sa kwarto? Hala, oy. Ian na si ba? Magsulti ta. Ayaw pag binata diha ba? Natuan na. Mura man og wa gyud maoyon sa husto pamaagi ng imong gibuhat, bossing. Pasagdi ko, Binay. Oh, bahala ka. Ako pa nimo no magpaumbus ka. Kung manguyab tag babay, di gyud ta magbuot sa tanan. Ayaw ko tulo, Binoy. Wa mo gani kayo uyab. Manudlo na hinong ka na ako. Sige. Pagtuman sa mong gusto. Ano saman ka? Gusto ni ka mapriso ka, Na. ha? O kidnapping? Nato na busing, oo. Naghisgot na siya kidnapping. Hala, papaulian na siya busing. Unya, manguyab na dayon ka. Daghan pa big husayon. Unsa may husayon, busing, oy? Nawa na kini mamawang gibuhat sa kung amo, oy. Iyan si ba? Ablihan ni pultahan. Gipangitan ako rin nila ni Mama Papa ba? Iyan! May kinalabli na ka. Erog. Erog. Papaoy, papaulian ako, oy. Naghuwat kid ka nga mapulis ka
Polis na mo kuha ni mo din, he? Dili nakapangitaon pas imong inahan ug amahan. Nga nagutaon dili man ko nila pangitaon nga anak man ko nila. O gawas pa, si mama mo'y nagsugot na ko nga mo anhi din, he. So, nahibaw si mama nga ni ako din, he. Nasa naman taon ka, oy? Wala ni mo mahuna-huna? Aw, ako man ang nahuna-huna ba? May magwa ko yung utok. Unya? Unsa man ka? Gusto kang mapriso ka? Wa ka kabatay song gisulti. Dili kanila pangitaon kay nahibaw sila nga niya ka dinhi. O kauban ko nimo. Unsay? Ako na silang giingnan nga mga sawa ko nimo. Hoy! Dili may mong mga sawa ka na ako kay dili ta uyab. Aw, mag-uyab na ta. Usa? Hoy, Ian? Unsa man ka? Nagduwa-duwa ka? Unsa man ang tripping nimo, ha? Wa na mahusto, ha? Wa ko mag-tripping. Mauni akong gusto. Mga sawa ko nimo. Unya ako? Nangutana ka ba nako? Kung musugot ba ko nimo nga mga sawa ka nako? Kinahanglang musugot ka. Unya? Nahibaw nang imong amahan nga mga sawa ka nako? Gi-preserve ka sa kong amahan para nako. Unsa? Unsay gi-preserve? Unsa ko? Pagkaon nga i-preserve para sa espesyal nga tao? Oh, gipangasawa ka ni Papa para nako. Paggawas ako, Ian! Paggawas ako! Dili ko ninyo mahimong duwa ang amahan yung anak! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!